Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tungod sa gituan ni Victor nga gikonsintihan sa yaya nga si Aling ang relasyon ni Wilma ug Chito, ginginlan niya kini. Mihilak pag-ayo si Aling sa tumang kay ubos. Ug way kalibutan ang bata nga si Glina nga ginginlan sa ilang amahan ang ilang yaya. Nikawas tingali si kuya. Laayan mo gud siya nga. Ni alam din sa taas. Unya wa ka. Unya wa sab si mama. Dili magod ka mo uli. Ni ako anak, ikaw ko sa biyahe sud sa pila ka semana. Hilom na, Glina. Ay dapat hinga ka. Ikaw rin pipila ka adlaw ni anak ko sa tungkaw galingon. Basta baya pa. Aron malipay si mama. Huwag ay kalibutan ang akong mga anak sa pagpakaugaw sa ilang inahan. Dako gyud og kausaban si Sel. Tungod sa babae, nabutaan na siya sa mga panghitabo. Naunsa, ninagini pagtuong nagkasala si Day Wilma. Misamot ang akong kaluoy ni Inday Wilma. Ug tingali, wala pa si Sir Chito gabitabang niya. Ug sa mga bata, makaluluoy na kaayo si Inday Wilma. Garo na gani. Wala na yung washing machine. Dugay na kumo magpaglaba. Magdaginot pa mis kuryente. Naputlan pa sa telepono. O niya si Sir Chito pa ang bibayan. Wala lang siya mahibalos pagka maayong tao ni Sir Chito. O di atong pagbati ni Inday Wilma. Nagkabuang kaming tanan. Apel pa ang mga bata. Kung wala pa tawagin ni Lindo si Sir Chito, ani kayo mga naksa bahay si Inday Wilma. Ang delikado pa gayon. Hangtod nga siya mamatay. Tungod kay namatay usab ang bata. Wala pang malakaw si Sir. Makigsulti unta ko. Pero walay kapuslanan. Wala na gayon. Paabuton ko na lang mauli si Inday Wilma. Kabalin ni Pirmi ka rin tawanan ka ng Chito. Dili man noon pirmi pa. Pero manisap siya. Kayo man og panganak ni mama. Mobisita man si Tito. Tito pa, ha? Itudluan ka sa inyong inahan pagsangpit ng Tito? Amo naman ka na gusto ni kuya pa. Kaya man pag umangkon si Jennifer. Nga classmates man sila si kuya. Ug magtita man sab siya kang mama. Brinwas na yun nila ang mga bata. Unsa man nagipanulti nimo pa? Agoy mangita kang kuya mo, dini ka lang, ha? Nagkato na paglaag ng magwang mo kay kipasagdan lang mo sa inyong inahan. Ang amo ng auto. Pa! Pa! Sakay dire. Niadto ka sa ato pa? Kadihara ko, o guwa ka rito. Diin ka. Nisuroy lang ko pa. Laay man ko dito sa bahay. Kay kami si Glina. Ugyayang raman dito. Ug bilakaw ang inyong inahan mo, ha? Buntag pang milakaw, hangtod karon wa pa mauli. Nangita man sa trabaho pa. Kay daghan mig bills. Kami man si Glina ang gitagan ni mong kwarta, di ba? Pa, unsa may nasukaan ni mo kang mama pa? Sultihi ko. Di tao na kay hatod sa bahay. Tingalig nang ngita si Yayan na akong si Glina pa. Ganin na rabi akong nibiya dito. Laay manggod. Tawagi ang manghod mo.
Baybaw nga nagkita na ta. Wa man ako dadang cellphone ako pa. Gamitan ng cell na ko. Oh, tawagan ako si Yaya. May number man ka ni Yaya pa no? Imong manghod mo itawgi. Siya mo'y pahibaw. Oo pa. Huwaton lamang na ako si mama mo, day. Mahawa lang ko. Ayaw, Yaya. Ayaw lamig biyahe si Mama. Gisapot na maguto si Papa kay nila ka magut si Kuya. Ilaag man. Dili man ko sa si Papa nga mulaag mi. Sakti lang, Yaya. Mawa nila itong sapot ni Papa. Niringang akong cellphone. Hello? Hello, Glina? Kuya, diin man ka, uy. Nilaag yun ka. Pauli na, uy. Kisapot rin ba si Papa do kay Waka? Di aron ko, Glina. Nagkita mi si Papa. O, gipasakay ko niya. Glina, ing na si Yaya nga. Nagkita na mi si Papa. Iyatot ka niya din sa ato, kuya. Maisulti ko nung siya na ako. Unyara ko niya ihatod diha. Sige day, Glina ha. Paibaw si Yaya. Nga, nagkita na mi si Papa. Bye, Glina. Yaya, nakita na ni Papa si kuya. Huwag ipasakay sa auto. Iyatot na ko na siya ni Papa. Mamutos na lang kung daan, day, Glina. Ihaton bang ka si Lindon? Tigalig pa sa kita na sab ko niya og sulte. Mangandam na lang kung daan. Huwag ni anas mama mo, mananghin ko. Ayaw lagi paglakaw, Yaya. Ayaw migtiyai. Ayaw, Yaya, aling. Day, Glina. Kanina ramday ko nun malakaw si Vic. Wala sa punipukawa. Kipasagnan lang ko na katuog pag-ayo. Midako na rin pa ko kamay da. Dili ko gustong madako. Gusto ko mapapili na akong gidakon. Labi na nga akong lawas. Nahibaw ko. O sa sa kagustuhan ni babe na ko. So, ayan kong tawag, babe. Gusto kong mahibaw og hain siya. Nila ta magsulti din ni anak. Dagang ko ipangutanan nimo. Unsa man pa. Dito na lang sa ato pa. Pauli na lang ko kay naibong nga ron to si Yaya ug hain ko. Gitawagan mo naman ang manghod mo. Unsa man, tingali gigutom ka. Manutag pitsahan ha? Maayo pa. Aron dad-an sad nako sila si Glina ug Yaya. Sige. Mamalita og pizza. Magitatag pizza house. Wa may tupag si Victor. Ano tandad iyang phone? Wa tingali ka di paral. Hawatan ko na lang og siya manawag. Mihiskot man to nga may meeting sila. Og gisilent tingali niya iyang phone. Sige na lang, uy, maabuto na lang nako. Uy, ang bilihok man si baby. Nagkasabot tingali nga, gipaabot ko si papa niya. Pila ka buwan na lang akong paabuto na. Manganak na ko. Ug basta mo takaligo ng among pinag-uban ni Vic. Magpapinatal na lang niya ko. Magpakuyog lang ko ni mama. Busy gid kaayo si Victor. Higad karon. Di na ko gustong kigsuod mo si Glina ng tawhanan ni Don. Kananggingan lang og chito. Ngano man pa. Butan mas dito. Mayo siyang tao. Amigo kayo sila ni mama. Ayan akong sultihi, anak. Pa, Marto toyo ko nimo. O sulti sa magmanghod mo. Di na ko gusto makigsuod mo na ng chito. pero ngano lagi pa.
Nga, pero may ganing mo tabang ni mama si Tito. Gusto na. May bawa raw niyang bulig doon. Pero dili pa rin panahon na nga linghod pa ang inyong panabot. Ah, wa ko kasabot pa. Sa gikaingon ko na, tubanang gipasidaan ko nimo. Sultihing manghod mo. Kanina ko gusto makigsuod mo na naging alalong Chito. Sige, yato talaga kasabay. Miss, ang para-take out na ko, be, o ang Chito niya na ko. Nainiapot yaya, si mama na tingali. Oh, si papa di ay. Balik si papa. Ug si kuya. Yatod ko ni Papa Glina. Nakitaan ko niya. Dito mi sa pizza house. Maayo ka ni kay nagtaka. Time pa. Asa di si mama? Wa pa man si mama kuya. Niingon man to si Tito Chito nga. Magapian si mama in pauli. Ha? Ngano man? Ampot lang. Mao may giingon ni Tito. Sige day. Dadasa na sa komedor ang pizza kaw. Pangaon mo si Yaya. Kuya, kisapot lagi si Papa kay Nina. Iya ka ni palayason si Yaya. Unsa? Sige ka ning hilak si Yaya, kuya. Iya papahuwaon. Luoy kaayo ta. Ugwa na si Yaya, kuya. Dili ta mo sugot, kuya, ha? Nga mupawa si Yaya. Kuya, ha? Dong Lindon. Dong. Igiandam ko ng ako mga dadunon. Mauna lang gihuwat na ako si mama ninyo. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!